Pre, hutas ako. Saman. Wan ba ugma pohon kay birthday sa akong anak. Sige mo adto may anak. Ingon ako mga sakop. Aw dili nagpahibaw lang ko pre ba nga birthday ugma sa akong anak. Oh. Ay lang mug adto kay pampamilya ra man gud ang amo ang hikay unya. Bisag di mo imbitaron ba mga adto gid mo. Ha, ay lang sa mug adto kay kung tigaan ba kag pansit mo reklamo biya ka kay gusto gi ka atong apritada og kuan nya igo-igo ra man kabantay pud ko nimo pre kung magtan-aw ka sa lamisa kadaghang sudan maglain nimong lawas murag kapustunon ka ha magsikag tan-aw na ko magsikag mare adtos ako nya musikag lingi kapila ka mag ha kanang pampamilyar ra magud among kuan gud pre ha Sige mare. kaya kuan man gud maganayan sad mo ha ay lang sa mo pag-adto ha pampamilyar ra na pre ha ay lang sa pag-adto ha. Oh, mare. Kay adto sa ako. Oh. Ha? Kay igo-igo ra lagi na mo ang among kay ha. Alam ka to tangan-tangan ba? Sa na lang.